samtang siya nagpahinumdum kanimo, moabot ang panahon, pahinumdum ang taon. Pusa tagda ang Dios, samtang may kinabuhi pa. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, dughang kahilayan natong nasudlan. Okay, we would like our 2 viewers. Welcome, 3. We have 3 viewers for tonight. Welcome, welcome, and welcome. Hanglan mahitabo, aron ikaw mapahinumduman. Igsuon, igsuon, balik na sa Dios, samtang siya nagpahinumdum kanimo, moabot ang panahon, pahinumdum ang itaon. Pusa tagda ang Dios, samtang Okay, nalipay ta nga paspas. Hello, pretty from Junilin Hatulan Jaime. Lalabyan. Hello. Congratulations. We have 7 viewers. We praise the Lord. Gapaspas from Catherine Bacolod. Hello, Tita Kat. Okay, hello. Yeah, don't forget to share mga kaigsunan and support our simple ministry. Kining ato ang Nadia, napin ang ato nga GCash number 0951 4983 803. Pusa tagda ang Dios, samtang may kinabuhi pa. Pusa tagda ang Dios, samtang may kinabuhi pa. Pusa tagda ang Dios, samtang may kinabuhi pa. Okay, ato nga gi-welcome usab Jared Bibangco. Maayong hapon mga ka-hoopers. Grabe, di basta-basta ka-hoopers man. Magkanindota, ka-hoopers yun. We have 5 viewers. Uy, napaan man. Sige lang. Mubalik. Don't forget to share. Tita, yung kalimot sa pag-share in taon yaning atong programa. Ato panggiulat ang atong uban nga mga viewers, mga kaigsunan, kay we still have 5 minutes kay alas 6 sa gabi magsugod ang atong programa gayon mga with a special guest. Natay special guest for tonight, no? May bawaan ninyo niya kay natay special guest. Yaning manindot nga kagabi yun. Iugan, apan sa Dios may kadaugan. Salig lang kung tilang ang saad sa Dios. Panahon sa kaluya, una-una siya. May mga kalibog ka ug mga kapala ka. Sa Dios may kadaugan.
may mga kalibog ka ug mga kapala ka. Welcome kanatong tanan mga ka-mystery ning manindot nga kagabion. Welcome and happy midweek kanatong tanan. Kaugahan sa Dios may kadaugan. Okay, wa naman gyud tay igong panahon. Magsugod na ta makaigsunan, pero sa di pa ta magsugod, ato sang tawagon ang atong special guest. Kay gusto gyud siya nga moapil gyud daw sa programa sa amuang duha, no? Ganahan siya mo tan-aw, ganahan siya mo participate mga kaigsunan. So atong i-welcome ang atong usa ka igsuon, Brother Josiah Ray Cabardo. Atong tagaan ni siyang panahon. Greetings ko no, greetings. Insay mo isulti sa atong mga kamistri. Nanak Joas, insay mo isulti. Tawa. Hello. Good evening. Kamu. Ako. My name is Pastor Renan Cabardo. Grabe. Pagkaninduta. Great. Hello mga kamistri. Bye-bye sa mga kamistri. Hello mga Bye. kamistri. Hello. Okay. Okay, alang sa atong pagsugod mga kaigsunan, we'll have our opening prayer o kini pagadumalaan ni Brother Joas. Si Kuya Joas. Ganahan daw siya, ganahan mag-opening prayer. So, atong ihatag sa iya ang panahon kay gusto siyang mo-participate sa atong programa. Okay? Atong ihatag ang panahon kay Kuya Joas sa pag-pray. Kuya Joas, please to pray. Pray sa ta. Let's pray with Kuya Joas. Okay, isa. Okay, let's pray with Kuya Joas. Let's pray. The distance is us that we have in program. Bless us tonight. With us knowledge, wisdom. Give us your sins. Bless the sponsors and the listeners. All these things by us in Jesus' name. Amen. Okay, Wala na ko. wali po ginoon siya. Sunod lang kang wali na. Sunod na lang ha. Okay, so muwali sa sunod. Sunod na lang kang wali na. Okay. Okay, so, ina. Salamat salamat. Okay, so mao ba to mga kaigsunan ang atong opening prayer nga gidumalaan ni Brother Josiah Ray Cabardo. Pagka makalirisag, ganahan mo siya. So akong gitagaag panahon. So, partner, ato silang welcome sa atong pag-welcome sa ilahan ning manindot nga kagabion. So, sa tanan atong mga viewers, we have 7 viewers, partner. We have 7 viewers. Ato silang welcome. Welcome sa atong programang giuluhan. Ligtas ang may alam. Kauban ang inyong kamistry. Raymond Cabardo. O ka-mystery Pretty Cabardo. Ato na pong tukion karon, this is already the part 3 sa title nga ang marka sa mga balaan mga kaigsunan, no? Ang marka sa mga balaan. Ikatulutan na ni. Kaya itong niagi mga kaigsunan, ato itong naisgutan ang tawag ani, mga butang mga kaigsunan nag-belongs to the Lord. Okay? Ato itong naisgutan nga how do we love God? Simple na yung kayo.
ayaw paghimog laing Dios, isa pa, ayaw pagsimba, that submission. Di ka mo simbag larawan, di ka magtutog gahom sa kalibutan. Ang imong submission naragyo sa Ginoo. That's the way we need to love our God. Take the Lord. Ayaw, ikatulo, ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Ika-upat, remember the Sabbath day to keep it holy. Okay? So, morning mga butanga nga pinakasimple ra gyud, mga kaigsunan. We have nothing to make with our own. Di ta pwedeng muhimo o atong kaugalingon nga mga rason why we need to worship God, why we need to come to church, why we need to read the Bible, especially ang dakong pangutana, dili ta magpatakag tubag, how do you love God? In what way that you can love the Lord? Bisag di na to siya makita, but we can just feel Him through His comforter nga gipadala nga mawang balaan nga Espiritu, mga kaigsunan. No? Tumotong upat akong gisulti. At least nga, upangutanon ta, how do you love God? How do you know that you love God? Ang uban, musulti mo God, simba. But actually, that's not the thing. The very best thing to answer is found in Exodus chapter 20, verses 1 to 8. Mga kaigsunan, no? Verses 1 to 8, mga kaigsunan. Kay kung mas maayo manggunang ang atong tubag, naagyo tay basihanan, mga kaigsunan, sa malaang kasulatan. Because at the end of the day, when God will judge us, partner, ang iyang pangitaon ang ebidensya. Okay, by the way, welcome back kay partner, welcome back. So, ito pa na yun. Naisgutan naman natong love to God, diri na ta sa love to man. How do you love your people? Unsaon, simple kayo. Muna nga, ang Bible, partner, sa meaning sa Bible? Basic information before leaving earth. Basic review kayo. Mamублema ka, unsaon ni mo pagigugma imong silingan, unsaon ni mo pagigugma imong bana, unsaon ni mo pagigugma ang imong asawa, unsaon ni mo pagigugma imong mga kabataan, unsaon ni mo pagigugma ang imong love your enemies. Actually, na itubag sa balaan nga kasulatan. Number 1, this is the continuation of the 10 commandments, mga kaigsunan. Ikalima, nga sugo sa Dios, sa iyang mga katawan. Unsa man na? Honor your elders. Sa lain nga version, honor your father and your mother, that your days may be long upon the land. Which the Lord hath given. Sa pulo kasugo, partner, mga kamisteri, kining ikalima, maura gyud ni siya ang sugo nga naay pakigsaan. In other words, dunay promise nga gihimo, mga kaigsunan. Naay promise nga gihimo ang Ginoo nga kung matinahuron ka sa imong ginikanan, mutaas ang imong kinabuhi. Wa ko nagpasabot pod, pero naipuruhan. Naipuruhan, mga kamistri, nga kining dali na nga matay, wa gyud ni mga batasan sa ilang ginikanan. Okay, kaning dali nga nangamatay. Naay puruhan, pero di punta ka-conclude. Okay? Di punta ka-conclude, kaya di wa man yung sa study, pero when it comes sa biblical partner, naawa ra guda, ikaw nga batanon, tambagan ka nga ayaw pagbisyo, gahi magikang ulo. Musupak man ka sa imong ginikanan. Giingnan ka ayaw pag-uyab-uyab, giingnan ka nga ayaw pag-unsa. Lakwat-sa, lakwat sa gyud ka unsa tabo ang uban nga unsa dalaga pa mama na. So imong makita diha, mga kaigsunan, nga giklaro man gyud ay sa Ginoo, giklaro gyud sa Ginoo, mga kaigsunan, nga
Kung gusto kag security sa imong life, go back to the 10 Commandments. Oh, kay sama sa akong giingon, kining napulo kasugo mga kaigsunan. Napulo walang labis, walang kulang. Mauni siya ang transcript of the character of God. Diri nimo mas masabtan kung unsa Ginoo mo bitaw nang lingon ang kasuguan gihimo para makailata nga kita nakasala o kita nakasala simple ra gyud kayo muduol gyud tag manluluwas. So kining atong kinabuhi nga nahimong miserable tungod ni siya sa kagahi na ulo nga sa diin mga kaigsuunan duna nay gitambag ang balaan nga kasulatan labaw na gyud sa atong mga batan-on. Kung gusto ka nga dili mahimong miserable kay sama sa kong gingon ang kasuguan dunay duha ka dagway partner sa atong dagwaya sa Ginoo ug sa tawo. Sama nang sa Ginoo sa tawo sa may physically na physical O spiritual. o spiritual. Kung gusto ka nga mabalanse nimo ni mga kaigsunan ang physical nimo o ang spiritual, go back to the 10 Commandments. Kalima, atong isgutan karon, honor your mother and your father para mutaas ang imong kinabuhi. Kay once nga dili gadi nato na mahimo yung miserable ang atong kinabuhi. Labaw na gyud kung ang atong mga ginikanan nangalagad sa Ginoo. Pero wa nangalagad sa Ginoo, ila na pud ang problema. As a son and as a daughter, we need to obey. Kaya klaro man gyud ko kining word nga obey daghan ang naglalis ani. Dagag nang utanan nako. Kung ang imo kuno daw ginikanan partner, daotan niya suguon ka og sigarilyo. Ya bunalan man ka. Sumbagon man ka. Ang ingon sa Efeso 6 bersikulo 1 mao ni basa. Unsa nga klase nga obedience ang atong gikinanglan mga kaigsunan. Di man puta magpatakag obey. Niya may gisulti sa balaang kasulatan in connection na ning ikalimang sugo. Ephesians 6 verse 1. Kamong mga kabataan, tumanan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang angay nga buhaton sa tinuod nga Kristohan. Tinuod nga Kristohanon. Sa other nga version, children, obey your parents in the Lord. Una, kamong mga ginikanan nga wa ga simba, wa ga pangalagad, ayaw mo pag-expect nga kanang inyong mga anak, mga luwas na. Di man gani kabalo mo ampo, di man gani katultulog simbahan, mag-unsa na lang ang imong panimalay. Ana-ana nung guni, kay ikaw na tao kas kalibutan na amang yung kay ginikanan. Okay? Nataw tas kalibutan nga naa magyud tay ginikanan mga kigsunan. Importante kay na nga kita nga mga ginikanan mo tamod, mo respeto ug mo ilag Ginoo. Di kay magsigi ra tagtabog mo ning daghang kay kapatambag nako. Unsaon man ni akong anak pastor gahi man kay ulo. Kanindot kasab-an sa ginikanan. May raba pong humo kung ulo nga wagani kagasimba. Wa manggani kagaampo nga ginikanan unya magsigi kag pangutanaw ya magsigi kag ka-stress ng imong mga anak gahig ulo. Uroy mga kigsunan. Way Ginoo nga nagdumala maunang gubot ang inyong balay. Sulay kuno daw naabay maglisod nga ang amahan may nampuon. Ang inahan may nampuon, pero ang inahan sugarol.
amahan bisyoso, agoy, wag yung kay maharbis anang maayo. Hindi mo ka mag-expect nga tahuron ka sa saktong respeto. Kaysa diyang nahimo kong amahan, nahimo po siyang inahan. Lisod po ako inahan siya amahan. Sa diyang nahimo kong amahan, nahimo siyang inahan, nakita na mo ang kadako nga responsibilidad, mga ginikanan, wake up po kayo. Duha ang atong i-maintain sa atong mga anak. Mutubo sila sa espiritual o sa physical, patubo apod sila sa spiritual. Kay dili ka maayo nga ginikanan kung nay usang nabiyaan. Right lagi kay tuod, mga kaigsuunan, imong anak, rupampuo nimo mulikay. Patuo nimo simbahan murag Dracula, kay murag mapasok. Pabasahon ni mong Biblia, way kabangagan. Sabi to tayo na mate partner, no? Katong dito, katong nag-birthday. Proud kay yung mama siya partner. Diba? Kay iya kunong anak, kung sa to, may kay sa mga games, dagpo na kay kwarta. Pag abot, og memory verse, nagsigasigang mata, kay wag yoy, naibawaan sa Biblia. Discipline. 16 years old. Pagkaluoy o maglino, kung balik ang Ginoo, ikaw nga anahan, putputon yun na nimo imong dila nga musulti ka perting sayanga. Kay puro imong gisulod, pag-graduate para makakwarta, gihimo nimong materialistic ang imong mga anak. Nganong di man na nimo mo lagi na lisod man go kay mutudlo partner, ug wa po tay ato. Tudloy mong anak nga pagkamay ng po niya, di kami ng poon, sultian ta ka, mahimo kang bakakon. Gusto mo nga nindot ang dagan sa training ninyo? Actually, mga kaigsunan, kining basago ning Proverbs 17:22. Kay ato mangong gisgutan diri ako lang ning klaron because parents as we are representing God as a parents of heavenly. Kung di ka taro nga ginikanan, imong gipakita sa imong anak nga ang imong Ginoo sa pod, dili tarong. Tanawa sige, Proverbs 17 verse 22. Kadaghan sa mga ginikanan, sige gunit-gunit ani nga teksto, wa mo kasabot. Basa. Ang kalipay sama sa tambal nga makaayo sa impang lawas. Apan ang kasubo makahatag kanimo og kasakit. Ay, mali, di na mo. Katong train up a child. Asa ganina? 17. A merry heart mo day, a merry heart do it good like a medicine. Tinood gyud bitaw, okay, kung di po ka ma-stress, nahimo biya kani bitaw makapatubo kag mga anak nga maayo kaayo sa Ginoo, di biya kay ka ma-stress. Kamong mga ginikanan mas stress mo yung anak ang kaybaw ang bisitaon, manangid kay moadtog magmudjol, moadtog ka, pero manangid nga moadtog simbahan, tuguti na oy. Mas maayo paganig imo ng ubanan. Atong niagi mga kaigsunan iyang bata nag-Facebook, ipapaminaw og live nga wali, di decisions pagbautismo ni appeal ang inahan mga kaigsunan. Ang ibutang po sa inyong itinerary ba? Kitang mga ginikanan namang yung plano gud sa atong mga anak. Kasi plano na to sa itong anak, magka-graduate, katapos, magkatrabaho, maplastar, ato pong ibutang mga kaigsunan sa itinerary nga malangit po sila. Oy! Ibutang po na sa imong goal. Di kay ato lang silang pag-graduaton. Di yun na madala kay nga naman. Why na record sa Biblia? Kung imong tanaon mga kaigsunan ng Biblia, kitang tanan mga tubang sa Ginoo. Di rabagyod mangutana mga kaigsunan. Dili biya mangutana og nakagraduate kag wala. Ang pangutan-on biya sa Ginoo, matarong ka ba o dawtan? Proverbs 22 verse 6 di ay. Okay, basa. Tudloy ang bata sa husto nga pagkinabuhi og dili siya mobiya gikan niini
bisan tigulang na. Tanawa dili siya mubiya niini kung ang imong pagtudlo nga ginikanan husto. Tama ba na? Pero dili gani ka husto, ay imbis husto, mahimo na inong gasto. Kaya wabot pa rin, maadik yung bata, mariyab, gasto kay na. Imong bata, di mo to, ni mo, gasto kay na. O, mga kaigsunan, mas nindot nga mas ma-attach ang imong mga kabataan sa Ginoo. Kay dili o dili yung ka mamroblema. Katambis, ako, malipay ko mag-ingon ang akong mga anak. Mami, aw daddy, musimba na ta. Pagkanindota. Worship. Karon nalipay ko. Kining among 3 years old nga si Ringil, di yun amo ni panginambong nga amo ning nani. Nangayo pud mi kaalam sa Ginoo kay train up a child man ta. Oh. Unsaon pagrespeto sa anak kung kita mismo dili marespetuan. Ana ra man kasimple. Oh, ana ra gyud na kasimple basic. Gusto kang respetuon ka sa imong mga kabataan, ipakita nga nagrespeto ka sa Ginoo because ang Ginoo sa langit munay mo guide sa imong mga bata. Kay kung way Ginoong mo guide sa bata, mo nang yawa na gyud mo guide. Patingala ka maadik, kusog mamalikas, kana tanan iyam nas batasan, way batasan, way respeto. Agoy, kadaghan sa among na-experiencean mga kigsunan. Many people to mention. Many people to mention mga kaigsunan. Pero ang among isulti, husto nga giya sa mga kabataan. Husto nga giya. I-appeal sa inyong itinerary nga malangit sila, ha? I-appeal mga kaigsunan. Kiningon, honor your father and your mother that your days may be long. Mutaas ang atong kinabuhi mga kaigsunan. So kung imong tanahon, dili lang day physical nga mag-lifestyle ta, new start, wa kay batasan, mamatay gyapon day tagsayo ana. Ay ano man, masakit may nagmamit itong gibasa niya kaganiha sa Proverbs 17:22. Ang malipayon nga kasing-kasing makaayo sa mga balatian. Pero kining mag-uol nga espiritu makaguba sa mga kabukigan. Tanawa ng stress kay kasmong anak, murag di kakatulog. Kami malipay lang yun may makiksuran, isip ng ginikanan, karon nga nahimo may ginikanan, we feel the burden of salvation and death. Iapil na si mo itinerary, kaluwasan o kamatayo. Di kem sige kag pakaog kanon, wapo ka nagpakaog Biblia. Why worship, mga kaigsunan, why mga pagbati sa spiritual. That's the 5 commandment explanation. Kay punteriya, sa ginikanan, partner, o sa mga kabataan. Kaya kung usbon, parents, palihog, you represent God. Gusto. Yung gusto, sakto, tama. Ayaw i-represent ang Ginoo nga mali. Kaya inigdag po anak nila, makalimot na siya. Bisag kapila pa na ni mo bautismuhan. Prangkahan takadaan. Bisag kapila pa na ni mo bautismuhan na imong bata. Hangtod ikaw nga ginikanan, wa kay husto nga pag-represent sa Ginoo nga iyang gialagaran ug iyang desisyonan, mawala ang gyapon na pag-abot sa panahon. Ingon man lang kasulatan, klaro kayo, ipakita ang hustong pagkinabuhi kay aron sa ilang pagdako dili sila mamiya. Ikaunom, do not murder. Ayaw pagpatay. Kitang tanan, layuban, abot sa inyo, kamungking paminaw, nakapatay na badmong tao. Isa nga, kining murder diri nga giskutan, lain ni sa word nga kill. Kaya naman ko yuban mataw, musulti, murder, patay, kukuk, lamok, kill lang na siya. Musulti ka nagkag-murder, mga kigsunan, there is that innocent. Especially against to human beings. Huwag yun ay pinakadako diya, murder, mga kigsunan. Kanang pagkilalangan, magkikanang lamok, muna lang ng quad, dili na siya. Ano man, animals,
kining mga insekto, they don't have salvation. Kay kining word nga murder, this is against with those who have salvation. Itaw, kita naman yun yung kaluwasan. Kining mga hayop, wala. Tanang mga hayop sa kalibutan nga mga matay, malangit na tanan. Pero kitang taong mga matay, huk mananan pata. Oh, huk mananan pata o malangit, matagdili, mga kaigsunan. So, murder, physical, kanang patay. Spiritual partner, kanang murder. Ha? Kining magdumot. Magdumot ganita sa atong isig katawo, saman. Ura na kag ipatay. Kaya nga naman, tanaw ni mas, psychologically speaking, kining atong brain, mga kaigsunan, can create imaginations beyond our limits. Di man ina. Naagari kay kaaway mo din ang Ginoo nagingon sa Matthew 5 verse 44, pakibasa good partner. Mo din niyang punto. Connection ni siya sa ikaunom kasugo, mga kaigsunan. Okay? Connection ni siya sa ikaunom kasugo na ayaw pagpatay. 5:44. Apan ako mo yung kaninyo nga higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway o bisan pa ang mga nagalutos kaninyo iampo ninyo. Oh, tanawara. Igugmaa ang inyong mga kaaway bisan pag nagalutos. Kaya nga naman, kining atong mind, once nga magdumot ta mga kaigsunan, atong ginamurder sila dinhi. Grabe, why makapugong aning atong una. Bisan pag maguna-una ka nga dato ka karong adlaw, pwede. Why magbuot? Why magbuot ni ana mga kaigsunan? O why magbuot ni ana? Pero ato kanunay timan-an mga kaigsunan. Na spiritual o physical ang atong 10 commandments. Kung wa ka kapatay o tinuod nga pa tao, basig bayag diha sa pagdumot ka nakapatay. Buy ina. Buy ina mga kaigsunan. Buy igna. Ayaw pagpatay. Okay? Sunod, ikapila, ikapito. 7. Do not commit adultery. Ayaw panapaw. Ang physical na kanang imong yung sapawan si Mare. Imong sapawan si Pare. Sa mga batanon, ang adultery is fornication. Okay? Ang sakuan mga kaigsunan is ang fornication. Kining batanon nga makighalubilo sa minyo, ang minyo nakasalag adultery. Kining batanon nakasalag fornication. Parehas na sala. Why gamay wa koy dakong sala? Parehas na tanan sala. Ang pinaka-ground diha, maghinulsol ka. So, ayaw panapaw, ayaw po. Atong gabito ni nga word, sabi siya, panguwag. Kay mo, maning nasa batanon. Maning nasa batanon karon mga kaigsunan. Kanang lust of the flesh. Sabi itong unod, kay gwapa kay ang uyab, magsigig dulog-dulog. Magsigigig dahigda sa paa, magsigig may akbay sa public, nabisag di paminyo, you are leading yourself to commit fornication. Kamo pong mga minyo, labaw na ning atong mga lalaki. Kani atong mga lalaki, makasapud ta pinaagi sa atong mga mata. Kung na ay siksi, tuslo ka. Kikining atong mata, sumala pa sa akong amiga nga psychologist, diri mo agi ang temptation. Tanawag ko si Adan, sa dihang nakasala mga kaigsunan si iba, nitunol si iba og prutas kang Adan. Iyag yung gitutukan si iba. Sa iyang pagtutok kang iba mga kaigsunan, perti kadaggan na niyag nauna nalanog, di ko ni kanon, kasi mo yung nauna ba? Pangagpas rapon ni sa mga scholars. Nabasig kung di na ko ni kanon, ako nalay usa dinhi, ilipante na akong dulugon. Kaya naman, pertig yung gwapahang iba. Mo bitaw nang ang iba karon murag magkatawa ko partner ba pag kamayo ang Ginoo mo nang kanang ginganlag iba aslom na siya kay nakasaan naman maot na magnaong si iba. Daga naman yung mao gingon palagi nga
kung nag-ulan kuno ang gwapa partner, nagbaha mo po ng pangit pagka makalilisan. Sugutan sa dili mga kaigsunan. Wa man gyud pangit kalibutan. Amen? Amen pa partner? Pero ato yung dawaton nga naayon sa pigado. No, nagi pigado now. Okay nga naman akong kita ilalom sa sala na deform ta ba? Na deform ang ta mga kaigsunan. Mo nang iba aslom na siguro sa una tamis na kay si iba tamis kayo eh. Karon kay nakasama si iba, pagkaon sa iba basta kay bungkag ang naon, that's deformity. Pagka maayo yung kay Ginoo ba? He is really a powerful God. But the point I want to say mga kaigsunan, ayaw panapaw. Ining naman tayo 5 ka senses. 1, sama na, the ears, the eyes, the nose, the mouth, the hands. Kaning imong 5 ka senses, mao ni nagdalas tibok imong lawas. And by the name of Jesus Christ, iampo na siya igsuon nga protektahan gyud na siya guluda kay kung kana gani ang imong gamiton, sultian ta ka. Wa pay oras ang imong kalag imo na nang gibaligya kang tanig. Narabagyoy kinang gipanganlan mga kaigsunan. Mura kag nagprinda. Prinda bilin ba? Pero magpadayon gyapon kanang bitong kay motor prinda nimo ibilin pero magpadayon gyapon kag panginabuhi. Pero magbayad ka. Mo na nga ingon sa usa ka saying sa Facebook. Ang sins are like credit card. Enjoy now, pay later. Anar din na. Ang sala mura nag credit card. Buot ang nimo dagang kwarta ba, swipe, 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 pagkakuan, hurot mang kwarta, tagaan na rin kag mimos bangko. Deposit po pag may time di abroad. Pag deposit po, bayad po ka. Mubayad na gyapon ta. So, kung ikaw karon, ayaw pagkamit og adultery, fornication. Kaya nga naman, labaw na gyud sa ato, duha ra biyog gi-create sa Ginoo babae, lalaki. Nagyud na sa balang kasulatan. Wa gyud center gender sensitivity mga kigsunan. Wala gyud nana. Because in the beginning, God created. If you commit adultery, kay ikaw bana, patol ka aning usa ka lalaki, mo na nga Adam and Eve ang sinugdanan, dili Adam and Steve. Hindi na pwede. Dili kay si Eve, mga kaigsunan, iparis na niyoon ni mong Eve, dili siya pwede. Mga kaigsunan. Dapat Adam and Eve. Yuta. To never commit any kind of forms of adultery. Any kind of forms of adultery. Because it is against the love of man. Love your neighbor as you love yourself. Munang ikaduha nga samari sa kasubuan sa atong Ginoo. Atong gibangga ang batasan sa Dios makigunan. He never do it. He never committed adultery and he never committed fornication. So kung ikaw mga kaigsunan, gahimo ka na biyae, repent, paginulsol, samtang ang panahon mga kaigsunan, abri pa. Kay pasig makaplagan ka diha nga ganap ka panapaw. Makaplagan ta diring kapangunod. Muna gingon, enjoy lang na karon, enjoy. Time will come, you will pay what you sow. Magbabayad ka rin, mga kaigsunan. Magbabayad ka rin. Kapita, ikabalo. Do not steal. Ayaw pangawat. Kawatan mo de. Picture sa. Kawat mo mga kaigsunan? Kawat mo? Kawatan mo dili. Actually, doon na upat. This is to the general. Sa ikapila ni partner. Ikawalo. Upat kati. Sa Pilipino, upat kape. Pangtawid program, Pilipinong program. Sanoy ka, basta kay 4 piece. Una. Pero sa Ginoo natay 4 piece. Upat kati. Temple, simbahan, kabisita ba ka? Ug wa kay simba-simba, kawatan yung ka. Kawatan ka sa oras Ginoo. Bisag tig simba, sige po kag panarbaho. Kung sa gading adlaw,
Adong ipapahulay. Oh. Ikaupat mga kaigsuunan nga ti stress yun. Imong kwarta pila ka porsyento? 10% iuli gyud na nimo sa Ginoo. Okay? Tingani na nimo iuli, kawatan ka. Ikatulo, talent. Kanang imong talento, mga kaigsunan. May kay kamukanta pero video kiray nakahimulos. Oh. May kay mo musulti pero sa networking ra nato ginagamit pangwarta lang. Pero pasultiyo ra ta si man, hindi na tagdagat pa malibad niya anong lagi pagpanarabaw di gyud ta malibad. Kaya lagi na to tanan. Muna nagpamatuod mga kaigsunan nga ang atong dagway mura nagnilapad na naong natagkwarta. I-balance yun. Physical ug spiritual. Ug ang ikaupat mga kaigsunan is your time. Oras mo sa Ginoo. Gitagaan ta mga kaigsunan o 24 oras. Kwentahan ta mo ha. 24 hours. Pila ka oras ang tulog, partner? 7 to 8 hours. Okay, basing makakuha mong lawal yan. Panos na. 8 hours. So, pilay na bilin. Naa kay 16 hours. Pila ka oras ang trabaho? 8 ka oras ang trabaho. So, naa kay 8 ka oras sa isa ka adlaw nga bakante. Ang pangutana, nakapangawat kag oras ginawa, sige makaglingkod. Sige makag-Facebook. Sige makagtabi. Wag yung ka kagunit og Biblia, mubasa man lang ka. Sige kagandom maluwas. Pura bag, listen kayo, gusto tang makabalog langoy, pero wag yung ka nangkamot nga mo langoy. Gusto kang magkabalay, gusto kang magkatrabaho, pero wag ka nang apply. Murag yung anak dagat. Gusto kong malangit. Pero wag kay gihimo. Na kay 8 ka oras kay 8 ka oras tulog. 8 ka oras trabaho. Ang 8 ka oras gamiton pag yun mo sa pagpanarbaho. I mean, family time, grabe ng 8 ka oras. Hot doon, yung family time. Why not family time? Combine it with your time to God. Bring your family to God. Kung kung gisulti ka ganiha, i-appeal sa atong itinerary ang pulong nga langit. Anong magandong po mga kaigsuunan, mga kamisteri nga malangit ta ba? Okay? So ayaw pangawat. Ayaw pangawat sa simbahan. Ay pangawat og oras. Ay pangawat og talento. Ay pangawat og kwarta. Kay kining upat, Ginoo may naghatag ani mga kaigsuunan. Wag yung kay imo diya. Waon as Ginoo ng upat. Wag yung ka, mura kag kanang latagaw sa kalibutan, mura tag langgam nga way pako. Kamang na lang, kamang. Mismo lupad ta. Wow, kamang na lang, kamang. Ayaw pangawat sa Ginoo. Ayaw sulayig pangawat ang Dios. Kaysa panahon magsigi kag pangawat, ako ning isulti kaninyo. Panahon nga maningil ang Dios, zero balance ang ibilin sa imong igsoon. Zero gyud. Ay nako. Makaingon yung kudahan sa inyo karon. Never try God. Because when God will judge you before He will come, you will go back to the dust. Mubalik yung ka. Sabo. Next. Doon na lang. Do not lie. Ayaw. Pamakak. Pamakak. Bimbro sa mga itatsi. Bantayon, tabian, chismusa, mga bakakon, mga matuhana. Kining mga mentayon, pataka lang ng istorya, ayaw na, ayaw. Brand biya na sa electric fan, mao nang nakabalo kung anong electric fan magtiktuyok, o mao nang mga mantayon, si tiktuyok. Mantayon, tabian, chismusa, biyain na, hindi lagi na batasan sa Ginoo. Ang iyong sa Ginoo, do not lie. Ayaw. Kung inyong mabantayan mga kaigsunan, daghan kaayo o thou shall not, thou shall not, thou shall not. Isa ra gyud ang dili thou shall not katurang remember og honor duha di ay. Pero all the rest kanang nabilin nga 8 mga kaigsunan, kana siya tanan is a crucial commandment nga bantayanan. Mga kaigsunan, ayaw pamakak. Ayaw pagmembro ng may tatsi, pagbiyain na, mantayon, tabian, chismusa. Unay gingon nga,
dili tanang plastic, galutaw, ang uban, galakaw. Muna mga itatsi. May matayon, mga tabihan, mga tismusak, mga plastic na niya. Pag-abot, mas Ginoo kini mga plastic, mga unsa partner, mga lanay. Mga lanay. Katapusan, mga kaigsunan. Do not covet. Ayaw pangibog. Kini siya nanitanan sa Exodus chapter 20 verses 1 to 17. Ha? Exodus 20 verses 1 to 17. Kinirag yun ang inyong itubag o pangutan-on mo. Igugmo mo ba si Kristo? Tubag, yes. How do you love God? Kadtong upat, basahan yun ng balik. How do you love man? Simple kayo. Ayaw pag tabangan, ako siya ihahod sa kahirapan, di na maok ang tubag sa Ginoo. Ang tubag sa Ginoo naa sa napulo kasugo mga kamisri. Naa diha ang dakong tubag, klaro, simple, basic yung kayo nga giingon ang Dios. Unsaon kay duha ra man gyud Dios ra bagtaw. Kay kung gigugmaw nimo sa tanas, goodbye Philippines, pabuhay, impierno gyud ka. Pero gigugmaw nimong Ginoo malangit kay gugmaw nimong tao malangit gyapon ka. Manay God, love one another but do not love another one. Ayaw pangibong unay kapulo. Maginigugma ay ta, pero ayaw higugma kada usa. Ayaw kini pong mga batanon nadagan kay mug uyab sala biada. Sala biada mura ka nagpasakit rag tao ana agoy. God is love. Ayaw pangibog, unsay naa sila ayaw pangibog sa imong silingan, unsay ilang mo lagi na ayaw panghilabot. Na ilang naabot, uy, magpasalamat, thank you. Kung di sila managan mo, pag-thank you yapon. Kaya magsige kang paghilabot ang ilang kinabuhi, diya, ilaham ng kinabuhi, diya. Di dato na sila, kay naning kamot. Ikaw, kay wamang ka naning kamot, ayaw pamira. You know what, sa study, mga kaigsunan, na ay nabilin nga batasan sa Pinoy. Sa mga partner, crab mentality. Naas babaw, mamirag yun. Asoy! Mamira, kay gustong musaka, ayaw ingon anak. Kay maog yun na batasan ni Satanas, ayaw sigig pangibog. Mind your own business. Magkapangibog na gani bagong kwan, ikaw mo, murag maigok ko itong garbo ba, labi nagkanang kalaban na to, ikaw rin kabaluan na ayaw tumpangi. Kaya ingon ng Diyos, ang nagpaubos, akong ipataas. Ang nagpataas, akong ipaubos. Kami bitaw, sometimes mga kaigsunan, sometimes maglagab sa usawa, naabot biro na sa punto. I know, nga niabot ko na nga, na mga dato, sa eskwela, na ipobre, maningkamot og eskwela, magpakamatay na lang ang panarbaw para lang mag-eskwela. I have also that questions before. Pero nga ng Diyos, I have set, we are set, natay ka, galingon na itong mga blessings. I have set upon you blessings. Ipang-set na sa Ginoo mga kaigsunan. Lailahit nagpanalangin. Kay kung kitang tanan nga dato, agoy perting problema ha. Wa nagyoy manilhig dalan. Pero wa po nag-ingon nga di na lang gyud kami eskwela. Di na lang gyud tamuman. Ang punto ayaw pangibog. Unsay naa sa imong isig ka tawo nga naabot, pasalamati. Kaya panalanginan sila. Og di katagaan, di katagdon, pasalamati ra gyapon. Pasalamati ra gyapon mga kaigsunan. Kay kung sa diin nga magsige tag pagpasalamat sa Ginoo, Ginoo naman lay mo panalangin kanato mga kaigsunan, Ginoo ra gyapon ang mo panalangin kanato mga kaigsunan. Okay? Kinsa man, ang nagsulat og asa gisulat ang kasubuan. Nganong naa pamangyud ni mga kaigsunan. Nag-excuse sa kadali akong partner. Kasi gikuha. Mabasa sa Deuteronomio 4 versikulo 13. Nga nagingon, gisulti niya kaninyo ang mga butang nga inyong imuon aron sa pagtuman sa iyang kasabutan. Diha kaninyo kini mawang napulo ka mga sugo. O gipasulat niya kini sa duha ka lagpad nga bato. Mga kaigsunan. Gigamit ang kamot sa Dios o niya gisulat sa papan nga bato. Musulti ganitag papan nga bato mga kaigsunan.
Unsa may pasabot ana mga kaigsunan pag ang usa ka butang isulat sa papan nga bato? Di ba nagpamatuod nga dili gyud na mawala? Ha? Dili mawala magkinaunsa man. Ang pangutana, naa pa ba na karon ang kasuguan? Naa pa ba na karon ang papan nga bato? O asa naman ang papan nga bato? Mga kaigsunan, asa naman na karon? Kaya wa naman tong bato ni Moses. Unang may unang kuman, nawa na lagi ang napulo kasugo. Kaya yung Diyos, ang napulo kasugo, gamitan siyang kamot, kunya gisuwat sa papan nga bato. O atong basaw na balang kasulatan. Dirita sa New Testament. Konsulti man sila, nga naa na daw ta sa bagong tugon. Asa gibutang sa Dios mga kaigsuunan ang iyang papan nga bato. Asa na ning papan nga bato karon. Okay. Basa na ko sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 versikulo 2. 2 to 3. Wala kami magkinahanglan og mga sulat sa pagpaila. Kay kamo mismo ang among sulat nga napatik sa among kasing-kasing tungod kay ang inyong pagkinabuhi sama sa sulat nga makita ug mabasa sa tanan. Klaro nga kamo sama sa sulat ni Kristo nga gisulat pinaagi kanamo. Ang gigamit sa pagsulat dili tinta kundili ang espiritu sa Dios nga buhi. O wala usab kini isulat sa mga bato. Wa nang bato lagi. Wa nang kasuguan na pastor kay wa na gyud ang bato. Ipadayon ko basa pod. Nga sulatanan kundili sa kasing-kasing sa mga tawo. Wala na tong papan nga bato. Kaya ang papan nga bato karon mga kaigsunan na ana sa imong kasing-kasing. Grabe yun ka powerful sa atong Ginoo mga igsoon. Bright pag yung kaayo. Sa unang panahon sa Old Testament, iyang gisulat sa papan nga bato. Para makasabot ka nga di mawala. Karon iya na pong gisulat sa papan nga bato nga kasing-kasing kay gusto na pud niyang ipasabot igsuod nga samtang buhi ka naagyud nang gipanganlan og kasuguan sa Dios. Sama sa akong giingon kaganiha, ang kasuguan sa Dios mga kaigsunan mauni siya gipanganlan nga transcript sa batasan sa Ginoo. Perti gyud ka logic natong Dios. Munay ganahan ko sa atong Ginoo mga kaigsunan. Ha? Munay ganahan ko sa atong Ginoo. Kaya ano? Grabe ka-logic siya mo gamit mga kaigsuunan o mga butang na iatong gikinahanglan nga atong masabtan mga kaigsuunan. Pero tigyod, ka-bright sa atong Ginoo. Hangtod nga buhi ka, gustong ipasabot sa Dios nga ang hulma sa iyang batasan iplastar sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagsunod sa kasuguan. Kaya ang kasuguan, batasan man sa Dios. Unya, ang nagsulat, ang kamot pagyud sa Ginoo mga kaigsunan. So, samtang na ay Dios, na ay napulo kasugo. Kaya ang kasuguan, batasan sa Ginoo. Kung gusto nimo may ilhan ang atong Dios, basaha ang napulo kasugo. Sunda ang napulo kasugo mga kaigsunan. Wa na gyud kitay igong panahon. Sige, murag napatay kinakuanon. Nagnapaday kay time. Sa panahon ni Moses, dunay 35 milyones ka mga balaod para makontrol mga kaigsuunan ang batasan sa tao. Pero ang Ginoo duna ray napulo. Pero kanang napulo akong isulti, kompleto. Love your God with all. Dito na, Ginoo. Love your neighbor as you love yourself. Kompleto. Ang napulo, gisumarize. Pero how do you love God? Go back to the 10 commandments. How do you love man? Go back to the 10 commandments, mga kaigsuunan. Okay? So, ang napulo kasugo in the Old Testament, gibutang yun na inside the ark. Manina kung i-explain ka ganay, huwag yun ni mawala. Because inside, kaning Ark of Covenant represents the presence of God in the time of the Israelites. Oni siya nagsimbolo sa presensya kay naa diha ang Ginoo mga kaigsunan. Pero ang kang Moses mga kaigsunan naara siya sa kilid.
sa arka. Notice, beside, outside, dili dito sa presensya gyud magigsunan. It was just beside. Kay hinimo naman na siya tawo in the time of Moses, mga kaigsunan. Dito sa cross, unsa may gipala nga kasuguan dito sa cross, mga kaigsunan. No? Unsay gipala dito, klaro kayo. Atong basahon sa Epeso kapitulo 2 bersikulo 15. Ganahan ko ani nga Biblia. Gihatag ni Manny Pacquiao. Kay klaro dre. 15 nga nagingon, ang paril nga iyang giguba mao ang kasuguan sa mga Hudiyo kadto ning giatiman nila Moses. Nga nagalakip sa mga sugo ug mga tulumanon. Kay duha man gud ang kasuguan sa Biblia, ceremonial law o gipanganlan mga kaigsunan og moral law. Ang moral law mao na 10 commandments. Moral ba? Moral. Kay kung giwala pa na sa Ginoo ng moral, wala na nagpatay na ta karon. Perte na gyud natong pataya mga kaigsunan. Pero naang pamantay moral na apay 10 commandments. Ang giwala sa Ginoo, ceremonial law. Musulti gani kag ceremonial sa diyang namatay si Kristo, mo na magtan-aw mong salida nga Passion of Christ, nagisi ang tabil. Mao to'y ceremonial law. Kay mayong gani kag ceremonial, ceremony from the word ceremony, unsa na ay gisunod ba? Na ay gisunod nga programa mga kaigsunan, na ay gisunod nga programa. Unsa man programa sa una? Mangayo kag pasaylo, magdala kag offering, magdala kag hayop mga kaigsunan. Dako o gagmay according to your sin. Unya ang kapasayloan sunan daw na sa gipanganlan og the Day of Atonement. Adlaw sa kaluwasan ni Rose itapok when the high priest will enter into the most holy place. Kaya naman po daily priest nga mo serve mga kaigsunan sa most holy place. Mangayo kag pasaylo sa una once a year mga kaigsunan ang katawhan sa Dios makaangkon og kapasayloan sa ilang sala. Pero kita karon, klaro kay nagsulti sa balang kasulatan 1 John 1:9 nga nagingon, if we confess our sins, He is just and faithful to forgive. Direkta na tas Ginoo. Di na ta muagig tawo, di na ta muagig pare, di na ta muagig pastor, mo diretso na ta sa Ginoo. Kay si Kristo man ang namatay sa Kalbaryo sa krus, di man ang tawo. Kay ang tawo imo nang sultian, mahimo pa ng mga hitat sina. Kaya nga naman, sila mismo na ay sala nga tinaguan. Wa may perpekto mga kaigsunan, naaman say sila. Mo diretso ta, mo luhod, mo nang giiresto sa Ginoo kay pirti to kahago. Kung pobre ka na mamatay gyud ka, maimpirno gyud kag sayo mga kaigsunan. Kaya nga naman, ano kay dagang ipamalit sa imo? Sabi wa makikwarta. Pero gato agoy perting kuan na gyud. Mo nang gitagaan gyud og bilis sa Dios kining pulong nga forgiveness. So ang gitanggal sa Ginoo, ceremonial law, katong programa sa pagpangayog pasaylo. Ang nabilin ang moral law. Moing kag moral para na sa atong kaugalingon. Mga kaigsunan, maunay iwala dito sa Kalbaryo sa krus, dili ang napulo kasugong. Nakadungog mo nga nawala ang kasuguan sa mga Hudiyo. Ang napulo kasugo, kasuguan na sa Ginoo. Dili na kasuguan sa mga Hudiyo. Dili Hudiyo naghimuan ng kasuguan na 10 commandments. Ang Ginoo, siya'y nagtawag ka Moses dito sa Mount Sinai, iyang gisulat sa iyang mga kamot dito sa papad nga bato, mga kaigsunan. So ang gikuha sa Ginoo ang ceremonial law. Timanan nyo na katong programa sa pagpangay ko sa ilo. Una yung mabasa diya sa Rome, mga Leviticus, muna mga balaod na diya tanan. Una yung itabo. Okay? So, yan yung kagabi ko na ko isamaray. Ang napulo, kasugo, makiksunan, gisamaray. Tinuod, duha na lang yun. Tinuod na, love God with all your heart, mind, and soul. Good! Good, good, good. Love your neighbor as you love yourself. Good pa rin, mga kaigsunan. Pero wa na nagpamasabot nga ang napulo kasugo giwala na sa Ginoo. Kaya akong klarohon how do you love God? Balik ta sa 10 commandments. How do you love your neighbor? Balik ta sa 10 commandments. Mahimo gyapon ang pulo. Kaya nganong dili ni mawala? This is morality.
Mawala ganing napulo kasugo sa atong kinabuhi mga kaigsunan, wa gyud kay moral. Wa gyud kay moral mga kaigsunan. Ang atong Ginoo, He covers us. Ikabiran ta sa atong Dios mga kaigsunan. Ang atong dakong katungdanan pag-abot sa Dios, kiniragyod mga kaigsunan nga atong tumanon ang kasuguan sa atong Ginoo. Tumana ang kasuguan sa atong Dios. Pero imo ganing sipiaton, James 2:10, tanawa, kung unsa kalisod pagtuman sa kasuguan. Pero na ko'y punto diya. Hapit na tamo man, nanang tayo 8 minutos. James 2:10, si bisan kinsa nga nagtuman sa tibuok nga kasuguan apan nakasupak bisan sa usa lang kabahin niini nakalapas na sa tibuok nga kasuguan. Di ba nini ha? Klaroon ko ni. Napulo sa Ginoo. Sa tawo, 10 minus 1 equals 9. Tawo na. Sa Ginoo, 10 minus 1 equals 0. Nganong inana kalisod, pastor, ang pagtuman sa kasuguan? Simple rin kayo, basic rin kayo. Mubalik ka sa tag-iya. Filipos 4:13, yung sigingon, mahimo ko ang tanan, pinaagi kang Kristo. Kay kung sayon pa ang kaluwasan nigsuon, agoy, hambugiro na kita ron. Wapay siguro di tambas sa musimba. Wapay siguro nga magpakasalata kay kabaw man taon saon nga maluwas. Di gyud na gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Dios nga mubalik gyud ta sa iyaha mga kaigsuonan. Mubalik gyud ta mo nang ingon anak kalisod ang pagtuman sa kasuguan kay gusto sa Dios nga ang kasuguan tumanon nga dili man luwas. Atong tumanon ang kasuguan para makailatag manluluwas nga sa Ginoong Hesus kay mahimo na to ang tanan pinaagi kang Kristo. Patuman na tong kasuguan pinaagi kang Kristo kay ang imong kulang mo ding ingon sa balang sulatan, my grace is sufficient for you, na ay grasya ang Ginoo para mo hatag sa imong mga kulang mga kaigsunan. So kung gigugma nimo si Kristo, unsay giingon sa Dios? Sa John 14 verse 15, unsay giingon sa Dios? If you love me, keep my commandments. Kung naigugma ka sa Dios karon, tumana ang iyang sugo. Ayaw tuan ang balita nga wa nay sugo. If you love me, keep my commandments. Sa 1 John 2:4 nag-ingon, ikaw nga nagsulti nga unsa? Nga nakaila ka sa Ginoo pero wa ka nagbantay sa kasuguan, unsay answer partner? Usa ka Bakakon. bakakon ka. 1 John 2:4 basahan niyo na nana dia. Mahimo kang bakakon mga kaigsunan niya. Ang amas ng bakak ang yawa. Mga kaigsunan, ang kasuguan batasan na siya sa atong Ginoo. Gusto na sa Dios mga kaigsunan nga ihatag diya kadimo. Kay gusto sa Ginoo ang iyang transcript og karakter gusto niyang ibalhin. Kay timan niya in the beginning, He created us in His own image. Unang gusto niyang ibalik. Gusto niyang i-restore ang iyang himaya diya kanimo by keeping His commandments. Simple, basic. If you love me, do you love God? Naigugma ba ka sa Diyos? Sige ka na, bakalwa. Naigugma ko sa Diyos. Ayaw, lagi na, di lagi na. If you love me, keep my commandments. Go back to the commandments. Sabta. Waan ang mga batasan nga wa sa commandments, Ginoo. Because the 10 Commandments is a package character of Jesus. If you keep the 10 Commandments, you keep Jesus Christ sa imong kinabuhi. Kung nanginahanglan kag Dios, keep His Commandments. Mga kaigsunan, bantayi ang kasuguan sa atong Ginoo. May the Lord will continue to bless us. Wala gyud tay igong panahon, Nana lang gyud tay 4 minutos aron matapos og mag-alas 7 na sa kagabi. This is part 3. Nahuman ra gyud nato. Nasayod ko mga kaigsunan nga kulang pa to pero sige lang kay damo gyapon tay programa mga kaigsunan nga atong yung himahimayon. And I hope you understand why the 10 Commandments is still alive today. Simple, basic rin yung kayo makikita. Perter yung simple. Number 1, Ginoo naghimo. Number 2, gisulat sa papan nga bato. Number 3, batasan sa Ginoo. Kana pa lang na ng ebidensya. Wag yun, nawala. Ug number 4, moral na siya nga kasubuan. Dili na siya programa, mga kaigsunan. Moral. That's a moral law.
I hope and pray nga as you keep the commandments of the Lord, mga kaigsunan, na ay mga kabaguhan. You keep the commandments of God in two phases. So, ganito, physical and spiritual. I-balance yun mo. Ha? Ayaw pag duyan-duyan diyan nga way balance nga ang imong tilang ana imong ulo na dire. Dugo di mong gawas sa imong ilong. Manggawas in taon na sa imong ilong. Ayaw ha? Mo-balance gyud ta mga kaigsunan. High in physical, high in spiritual. Mahimo magdungan gyud ni silag tubo. Pero ang invitation gino, tanan nga makasulod sa langit magiging kadto yung mga taong nagbanday sa kasugan. Because Jesus said in John 14:15, if you love me, keep my commandments. Ang Diyos magapanalangin ka na itong tanan mga kaigsunan. Let's come to our greetings. Salamat kay Pastor and Pretty. Late na po ko, Pastor. Now lang jud ko kauli. God bless sa inyo tanan diyan. No problem. Kanindot, Pastor, o kauban ng tanan, pamilya, magsimba. Pertig yung minuta. Pertig yung minuta. Happy midweek, Pastor and Ma'am Pritz. O, happy midweek diya. Usab kaninyo. Oy, Ati Birds, all the way from Bohol. Hi, Pastor Raymond, Interpreti, shout out ko sa tanang mga taga Morning Star o Palapar family. Hello? Okay, maayong nga gabi. Miss ka na daw ni Kuya. Okay, to tita. Akong gihangyaw mga kaigsunan nga don't forget to share. Ha? Ayaw gyud mo kalimot sa pag-share ni ani mga kaigsunan. Aron daghan pod ang makahibalo. Okay? Sa sunod natong topic nindot. Ha? Nindot mga kaigsunan ang atong topic sa sunod, a day to remember. Salamat sa minsay Pastor, naminaw pud amo mga silingan diari kay ako gikusgan ang volume. Very good. Kusgi gyud mga kaigsunan. Kusgi ninyo ang volume. Kay kusgan pud amo diri among volume. Ha? Ay mo kalimot mga kaigsunan sa pag-support sa atong ministry. Ha? Diri sa atong media ministry. Na di atong GCash 0951-4983-803. Daghang salamat sa atong mga sponsors. Pakpak. Okay, we praise the Lord mga kaigsunan sa atong mga sponsors nga nagtabang. Ha? Naghatag og mga ginagmay alo arang sa pagpadayon ang aning atong buhat mga kaigsunan og sa mga wa paghatag pakpagyapon. Okay? Ayop nga na lipay mo og nadawat ninyo ang mensahe sa atong Ginoo. Okay? So, we love our prayer. We have already nakakuha namig mga 2 minutos. Timer, dahil lang gid timer ha. Okay, we love our prayer. Really enough. O ako kung ginganyo mga kaigsunan ha, don't forget to visit our YouTube channel. I-type dito YouTube channel niya partner. Ha? Ato YouTube channel, YouTube channel. Ay mo kay naan ni dito kay basi ganaan mo ba i-download and then ipaminaw mas maayo. Misteryo Kabando. Misteryo Kabando, naa diha ang atong mga wali akong gipang-download para mahimong available na pwede ninyong i-download mga kaigsunan. Pwede ninyong i-download. Pwede ninyo siyang ma-download. So, okay, na-send na. Basahan na lang niyo diya sa comments. O ma-send niyo na diya. Nakalimot na yun. Dapat atong nang ipin. Ipin na siya. Okay, so we love our prayer. We'll ask Mystery Pretty to pray. Sige, mag-ampot ka. Father God in heaven, we are so happy and thankful for this midweek of prayer nga nakahimo kami sa pagdaig sa imong ngalan, pinaagi sa live paghatag og mensahe. We are praying, Lord, nga kini nga napulo ako suguan amo kini nga kinabuhian samtang kami nagahulat sa imong pagbalik. O sa kanunay Lord, kami madaogon kini sa pag-share usab sa ubang mga katawhan. We are praying that you will help us to have or to do the work nga sa maayo amahan alang sa imuha o sa kanunay tabangan mo kami nga amo nga pagtuo amo apadyong ipa-strengthen aron Lord nga kaming tanan mag-aatsing harian sa langit. Thank you so much for everything. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, daghang salamat mga kaigsunan. May the Lord will continue to bless you. Have a blessed midweek kanatong
tanan. Don't forget to subscribe with our YouTube channel. Ha? Misteryo Kabardo mga kaigsunan. O follow yun kanunay aning atong The Mystery page. And share. And don't forget also to support us through GCash. 0951 4983 803. Daghang salamat. Kini ang inyong ka-mystery Raymond Kabardo. O ka-mystery Pretty Kabardo. Nga magasulti kaniyo ning manindot nga kagabion. Ligtas ang may alam. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Maayong gabi. Happy midweek sa tanan. Thank you.